Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kalado, waman day ito si King mo din nakarampa-rampa na si Jay. Galoy din ni Jay sa kapag siya madawat siyang pamilya. Oo na diha, niya to. Di gyud okay, oy, kay ngano? Kanang niya sila na lang bayan duwa sa iyang papa. Galit lang gito siya ako. Galit lang gito. Masalo, ako na kayo muna to, men. Ngano ani man mo na ako mga pasaylo? Ato mo ni siya ng mga pasaylo kay siya inyo ang gikulatag mayo. Men! Ato ani niyo sa ospital. Men! Kung dili pa tuwon sa ko insolvent mo, dili na ko pa ko naglahan sa ano, men! Katungon man nila niya, patakalang pagsumbong kung usang di magkang ako Kaya mo masagay mo maikay ng ulata. Siya ng ulata. Ato lagi ninyo sa ospital. Saman, makaadto mo ni. Ay, mga pasaylo. Nay mayoy. Para makaadto giday mo sa ospital. Nay mayoy. Kulat na. Ay, kalma. Sige na. Dadaan natin ito yung sa ospital. Ayaw na, me. Kapitan ko lagi. Ato na, men. Dadaan na ako. Ay, kapitan ko. Gikulata ko. Ninaw nani. Dininood na ni natuto. Ano ba? Men! Na. Ay, kalma na. Ikot sa me, ha? Kapugot, rin lang ako. Puno kita sa problema. Kau naman dia. Dapat sila. Marag nahago kita lawala. Ano naman din? Ito. Sayang ka servisyo ni mga lawa. Yo, niya ka lang. Ato ba? Matuto na to. Yung nahago ta sir. Kansilin mo mga lakaw ro. Ilang pe. Kadira ako lang to. Kaya naman nato po. Kaya naman nato. Dah, masayo pa ni Sergio kay pay ka na ni mudagan sa kapitan. Ano? Mas maayo makamudagan. Full ID. Ako, tinuod lang din mo ni Saludo ko ko. Utar do ni mo. Support ni 100% mo. Sergio, basta mudagan nga kapitan. Mo. The best. The way it's good in Lagos. Ay! Jack, ano ka? Why lisod? Basta doon na kay mga support. Support naman ba? Ito. Tama kami. Kami, number one. Tama kami, number 1 mo suportahan mo na Jack. Number one. Basta imo ginawa na laong kay suportado kay Minino. Ano?
Di ba, Sir Jack? Nagplano mga nga magtukod ka din negosyo. Mauna ni panahon. Ana! The best! Ayaw na! Ay, panahon! Ayaw pag gano'n na din. Imo yun lang. I-grab! Grab! Tanawin mo magmurnay opportunity nga. Video ni mo. Go! Go! Ayaw! Katanaan si mi! Sir Jack! Ang dami mo support ni mo. Yes. Ay, pakaan alam ko niyo. Gusto ko na po naman. Oh! Kadam na tanong. Ang kanina Sir Jack, no? Pilip na pa rin tawa na. Kaya mo na, hindi lang niya i-push yung kagalingon ba? Nga, iyan, agad ang kuhan. Iyan niya i-push ba? Pero, kung sana ito ato siyang i-pugson nga muda, ganti man siya. Pero, puna ka na, ganahan naman yung Sir Jack. Grabe kaya kamayong tao. Cool na tao ba? Cool. Cool na kayo ba? Grabe kamayong tao si Sir Jack. Kabutan nga Sir Jack. Oo, may kabansin na, kabansin na. Yes! Kinaunsa, Sunod na kayo. naarami. Pero eleksyon. Lagi, kumudagan ka magkapitan. Lagi sir, basta ay kabalaka kaming tulo. 100%. Oh, panay ha? Oo. Ay, problema na sir. Walang labis, walang kulang. Oh. Daog juga. Yes! Good idea! Sir, Sam, padayon juga. Sa imong Mau naman niya plano. ayun sir. Pwede go! Ayaw! Ayaw! Ano mo na ba? Unsa mo na? Sobra, problema niyo bay. Kung sa imo problema bay, ato sang sulbaron bay. Dito, ay paghikog oy kay Pakoy jamo Way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo mahabar ba sa kusina ba? Mao ba tang dagsapot na? Ay, Sa kusina, alam mo yun. So, gas kabinet na sa JTV. Ayaw, itiun ako, itiun ako. Ayo. Ay, kumbidya! Sigo! Kumbidya! Bukan Bukan ako humay! Ayaw, lagi. Mga utang ito slubuwa. Ilanan si. Ay, makay ko. Sir, istorya ni Boss di Jigo, sir. Istorya sir. Ay pagbuatan na bay. Ayaw. Kumbidya. Unsa man yung gipanulti? Makapatay ka na, Di makapatay. mo ba ginana basta unsa maghiko ka? Mahimo kang kilir, ana! Bay Jack, naunsa ka bay? Di man ni tinod mo tinod no. Tinod? Plastic mo gina patakas na guys. Ha? Plastic ko ba? Plastic ko ba? Juang silugan. Uy! Oh, Juan, kanang sa may naluto ninyo? Ay, nami ng kapilian kung ganahan ka kami, atay, O saman? bahog sa buwa ka ng ang uban mong good kay lahat kung nila ituslog sa buwa mo, ibahog sa buwa ang buwa. Mo ba? Yan nasa tayo lamaw, kung ganahan ka lamaw, Ginoo atay, sa barato lam- na kayo na. Mo ni mga bago karon ninyo? Mo rin ba, kung nasa tayo mga gasto kag mga noon nga mga pagkaon, natay chorizo. Uy, kumusta na mas Joan? Uy, kumusta na mas Joan? Ay, busy sa trabaho. Oh, mo ni inyong kuano silugan no? Niya, sa ko rin, gawa ko na lang kami. Mas may kuanan ni. Dati nagulong mga putangin na natay pork. Mo ni inyong mino? Una mong Kana chorilo. kanang chorilo, mo rin yung chorizo. Ah. Napajuta diri kung ganahan kag extra natay siomay, pancit canton, dynamite, lumpia na din hatanan. Wala kay laing makita sa uban ara diri. Amo ba? Oo. Ang nindot ninyo no kaning gitawag yung special kay mo'y balita sa kuang silingan ako ba? Nga kani ko ng Joan silugan. Dami ang siomay. Oo, yung Joan na good na, di ba? Amo. Uy, kanang kuan man good. Asa ko lingkod dapit? Ay, na. Mm. Usa man jud mo order? Kaning kuan na lang ay kaning silugan, wag ko galong agsbay. Ano naman? Asa di si Barry di ay? Dahil ka ng mata Ya, usahay man gud nga. Di na ko muko may ikot ko, gutom na ko. Kaning tap silog. Siomay na ako siomay Tapa niya, siomay lang. Natay shake, basta gana ka shake no. Uy, nagkibaw na ka sa kuan katubang nagtabo Oo, na. niya nausa man to, niya gusto naman ka. Ada. Sakit pa kanya akong diri pero okay ra ay tungtong sa semana pa. Okay na kadugo magugong kulata magugong ka ni ano eh. Baon mo ka. Usahay kini mga mistaken identity. Mo? Mao gyud na. Kini mo gud si kuan kining skap ba? Ang kapitan. Dili sa barangay. Diretso man dayo kulata. Unya. May nalang gani kay di na nang ha.
nakitaan sa nakukiyo sa kulata sa asawa. Abi na kung bikiha ka. Wala lang kumukiha. Ay, iba naman ka nga. Ako ka kayo. Ay, sus, natuod yung kung manikiha ka nuy kay nagpaso-paso mo ka din ha niya. Kung ang hubang kay ito yung now. Oo, pero wala lang kung magpakuan. O, ako kape, be. Anya sa ako pa. Ang akong order ha, hapit na napaluto. Pilang ni ka oras ang minutes? Ha? Nga makaluto. 1 minute na Ano nuy. pa na sa Juan Silugan? Uy, kinaagyapan sila yung mga souvenirs. Wala ko'y alahas May silugan. buntag. Mention na sila yung mga Mahimbunta. Abi ko mag... may buntag. Juan silugan na alahas silugan na ako di alahas silugan. Uy, May perfume, na ay kumplito uy. may lotion. Naapoy ko anay. Gusto mo prenda dire kung ganahan mo i-prenda. Prinda na mo ang stainless. So yung alahas. Kani ang mga Madawat ingani yung na mga yun, mura man ko. Madawat na siya pero dili dire. Pero last ni, wala pa nalanay. Pero Oh, nalanay na siya pero wala pa malingin. At ito, tas pikas na dito ay. Kadagang baso, dito ako dahil dito. Ako na mahinog ka daan. Nasa tayo kami no, pwede kong makapili. Baka sa mo. Uy, siya no! Ninong, ano lagi ka? Ano mo ra makagigkulbaan? Wala. Okay lang. Pagkina na ko no, init ra kayo na yung ikot. Pangikon mo diya, kamo diya, kabagtupad mo. Uy, nakakaon na ka? Asa magid ninong nakakauna-kaon wala pa. Okay na, kape ko. Ang ano na siya. Order noy. Kani kwan. Ni-order na sila no? Awa mo order pa sila. Ako mukha. Dili, nani siya no. Lingko diha kay kami na lay order. Kami free. Kay basta nagtuo kang free makita ang stansan. Naasa na diri sa mga tao, uy. Sige, Ha? order na. Kapirang Sa tatlo. malimuhan noy. Kuan ka ng, dahil pinakalamig ng siomay ba? Oo, siomay. Kami pinakamahal dire, basta ganahan ka. Ay, Okay na? Dong Francis. Kana yung pinakamahal mo ihatag niya kay maghilap na yung tiyan na ng barato, ha? Kaya sila may bayad. Oo. Oh, Ayaw kabalakan na, ayaw kabalakan I have lots of money here. Yung order ma'am, kuha sa kugul. Tanang mahalon diha. Pwede niya i-take out po diha, ha? Natay lamaw dire ma'am. Basta lamang. Dili na siya lamaw nga over ha. Lamaw ni siya nga. Abi man ako nakakita ni mo lingit lamang. Nakuha mo nagsikat na pagkaon nga na chorizo, na ay siomay, na dire. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ang tawag mo na lamaw, pwede na siya leftover nga lamaw. Sa ato pa ikaragi nakapauso ana, kaniraging Joan Silugan. Alangan kay kung dili ta mangitag kalaing minno, di ta mahalin dire mo na nga nami lamaw siya. Pinaka-awareness lang kaayo ba kay gawas sa silugan na agiha po yung mga souvenirs, yung mga alahas, yung mga Yung barato sa mga pa kasal man natin mga giveaways dire mo mga bracelet. Di na lang misahan ang kasal. Ako yung sa nasa mi pare dire, nasa mi pare dire. Uy, di na ang sa tipungtanan ni Sean mo. Di ba ako nangutan ako ba? Musta naman yung, di ba, namatay mo to imong, imong kuan, katong amigo na ko. Mungutarin ako ba? Ang akong suod nga gala is ako ang papa tungkol ng mga higayon. Oo. So, karon isip imuhang kinugos, Kalimtin na lang. nanikamot na lang sad sa pagpaligay-sigay sa mga adlaw-adlaw. So, kuha na lang, kalimtin na lang tong mga nangagi. Basta patay na katong, ang ako bang kulbaan ba? Kana bang inyong magkita, tamo na mag, anggit-anggit kitag na. Isog tayo mo. Ang pigpis sa dikag Kuya na. Christian no, ako sang ganda mo yung order ha. Kana? Tulo na lang ka, lamaw, sa man lamaw. Pwede ko paton kay. Duha ang ipakaon sa iya. Okay, ako pa magkaya yung mga katawan sa ilahan. Sila mo bayad ha, kinibabi ka nga tig. Ako misud kay kami. Ang partaron ba tag bitay ba aron mabay mga variety show, Ay, paminaw na ako sis, iyahatong pitaka akong nakitaan. Haman. Tapos di ba mo sa mangga? Kadto? Kung abi ko ikaw na maghiko, ang pitaka nuloy naghiko. Ganun man Ay, sud. Wala ko. Sige, ako Sige, na ako sige, mas ako ako ang nagluto ha nga. Upat ka lamaw niya, upat ka lamaw. Lalo sa may drinks na natin shake. Ay, ako kuan ko kanang Drinks. Sila may mubayad. Mahal man itong presyo ang Moriatic, may drinks niya. Ulo, Okay, wag next lang dito na lang kuryate siguro. kay gilimpyo na namo sa CR. Oh. Ay, bako na sana ninyong gitawag ko kanang mga ice ba mga titi. Oh, mga titi. Pwede sa mo kutawan siya tayo mo. Amo na nga, yan inyo. Ilangaw mo galing. Ilangaw mo gani na imong giinom dito. Ilangaw mo galing tayo. Ba, tubig to
inyo hangi request juice lang kay special man mo. Oh, ang pinapos salamat ka. kaayo. Nga ni kulon inyong tubig, 1-1 ba yan? Salamat kami, Francis, nga namin ni gusto inani din sa itong barangay. Kay medyo ang ubang mga tao din na mga tubaglaing ng barangay para lang magmukha ko ng mga ilang mga pagkaon ng mga paborit sama nini mga silog-silog. Tinuod gina siya no. May ni kay nindot iyahang racket karon. Na ay naitapsilog, na ay silugan, ana. Mo bitaw na negosyo ko ate kay nakita na ko dili ba wa man kayo mo pagkaon diri. Oo niya, mas buklit sa Diyos siya dahil. Oh, sige kayo yung plano din sa itong barangay. Para na sa atong tanan ba nga ang nagpuyo dire mga tilaw sa silang mga lami na pagkaon. Sa pinakatong di ka kung no, naka-experience di ka itong kasi may negosyo. Kita bitaw to dito. Mo sa minundom, kita bitaw to. Oo, kami di ay. Kami Ay, kamo ba? Ah, Grabe kayo yung mga racket. ay bon, maka sa mga Sa kaniadto, pero karon, sus, ginoo ko. May lag naa, may lagwa, pero mostly kasagaran, Bisaya. Wag yun taon, nas kang paita ani. Magmanicure gani ko. Taga-arap ko ng kumangko diha nga naingon na yung tao ko. Nihupag na si Ingron. Di ba? Ingon ana man jud ang life in town up and down up and Sakto down. yun. Na nga Ako ninong makaingon gid ko no nga. Ako sa phone yung order. Sige, Francis. Ako ninong makaingon gid ko no nga sa panahon ninyo ni Papa nga. Katong magrakit-rakit mo sa una, halos kada adlaw naagid mo ilang nga lakaw. Inaana mo ka busy para sa inyong hanguan nga ibuhat ninyo kay para ang pangita para sa inyong pamilya. Nya, napag-iusa, natuog yagid kung ako ang papa sa una ninong bayot. Nya, ug asta ka. Uy, ano man day bayot? Uy, Di, Balenciana. Nakaingon kong ingon ana nga kuan kay gumikan sa nakita na ako sila sa una nga gawi sila magtapok, nay mga sinultian nga bali-balihon kanang makaingon sa ta. Bata pabaya ka so di ka kahibaw kung so kahibaw na si Shano ng mga shooting. kahibaw ka na siya. Mga charing-charing, mga tsaka-tsaka. Kapit nang naliwat ko ni Ninong. Tsaka? Adi sila tsaka. Oh. Sobrang sa. Joke lang Ninong. Yang ako manggol ay nang kuan ba kanang kalimti na mga dana ko. Dali ko kinasa. Kasi sa Ninong. So na. Ha? Dati ko daanga kanhi ay picture ninyo ni Papa katong nagbinabay pamuog ka ng attire Sa mga babay ka isang kalkala na ugi mo. Nagkalandrakas mo ng usod ba? Kasi may kayo eh. Sumay mo kita diha. Uy, Ha? Basta ng military na nagpistulan kita. Ano na solicitation? wala din ko mada. Ano mo saman? Ang kaniyang picture lagi ninyo ni Papa nga giandam na unta nako. Gusto ko yung naon na to. Nagbinabay mo nagsayang ka niya si Papa nagbra. Uy, kanito ko na yung tao to. Ay kanang dali ra mi dirinak na gusto tinig. Kadto sa balik. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ikaw ba? Ay, mas piso-piso pang nangagi. Ano man dahil nung usa man dahil problema nga maghisgot sa mga nangagi ba kabahin ninyo sa inyong mga panginabuhian ni Papa sa una. Ay, ringo-ringo ko. Kanang kuan god. Di na ko gusto nga magsidog. Gusto na amo ang trabaho na mo sa una. Kung trabaho biya ka nga. Trabaho na mo sa una lahi baya kay amo bisag. Ikaw na ka, naaaning bayo pero mo dagis panginabuhi. Hindi ko gusto nga isgutan na nimo. O sige Ninong. Ako, tuguti ko sa pagsulti nanhani mo personal nga. Dili nato mahimong mahikalimtan or dili nato hisgutan ang mga nangagi Ninong. Kay kamo ni Papa nako ug ikaw isip Ninong nako. Dihi mo tamong inspirasyon sa akong kinabuhi Ninong. Dili nako ikauhaw sa mga tao nga ingon ana ang inyong trabaho kay ang inyong pagtrabaho nga ingon ana Ninong, pamilya ninyo gibuhi. Mo nang ayo pag-ingon nga dili ta maghisgot Ninong sa ingon ana kay nabi panigtion Ninong nga pag hindi tayo lumingon sa ating pinanggalingan, hindi tayo makakarating sa ating paroroonan, di ba? Basta ako alam ba? Dili lagi Ninong, wala ka kasabot sa akong part na ay mo kung ingnon nga ingon ana kay ang inyong trabaho dili unsa naningkamot mo para sa pamilya Ninong para ana. Nya imo kung ingnon nga dili na balik-balikan Ninong, tan-awa ko karon Ninong. Naghihimo tamong inspirasyon ni Papa bisag wala na siya. Nalipay ko nga bisag wala na si Papa naa ka. Isip di barug nga ikaduhang amahan nako. Mao nang Ikaw.
balik ka na mong trabaho. Kay, kuan ba, di lang ko ganahan. Ikaw may naghatag nga gimingaw ko ni Papa Ninong. Papa ni mo pati itong daw. Well, make up, diligi mo gwapa. Sige lang, pero at least tanawa ko. Tayo para, good. Ay, naman mo. Uy, naamon. Naging sa mo siya, no? Ay, wala kayo na. Ay, ako lang giingnan ba nga, gimingaw si siyang Papa. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo